Ano itong series nalubong ang biyahe unta og alas 11 ganinang udto. Nalubong sa Barangay Tugnaw. Manayahang ang todrong mga oras sa alas 5 wa pagid siya na nakuha. So ayan og bira ang series nga nalubong mga ka-viewers. Nalubong ni siya kay dihay nakaparada diri dapit sa wa nya nilikay ang series. Wa nagtuo ang driver nga humok dayon ang yuta. Nalubong ma'am, nalubong. Ang series. Oh. Sige ma'am, bante ma'am, bante. Alala atrás. Oh, dia try mulapit. Oy. Sini mo sa kanya? Na boleh mas. Waktu mereka dan terus driver anak kay. Sabang sa kuno sila. Ako na isapaw rin din. So ayan, ugbira mga ka-viewers, o madabag ugbira ang series. Mao na ang series nga biyahe o alas 11 dinhi sa Isla de Bitogo. Wala siya kabiyahe kay nalubong.
Nakuha gyud. Nakuha ra mga ka-viewers. Okay, thank you. Ano yung ikalog na no? Sir! Grabe pagkalubong. Oh. Laom kayo, laom. Kap. Thank you, Kap. Daan na kami Oho. ni Stella. Itong ngayanan jud sa tong barangay captain sa Tugnaw ang pagkuha sa tong series.